hello, may gabi. May gabi sa tanan. Pasensya na dyan mo, pila ko kaadlaw. Pila ko kasimana. Wadyo ko lahin na katubang o kuan. Kanang cellphone, camera. Kay barak ang ang ubo. Ang buko-buko, sige sakit. Karon nalamdag-lamdagan naghang dagway naghang x-ray na laman may kupay result agang mga agang mga result sa abang laboratory nana nang nakoy atubangan nga maintenance balik 3 months kanang sa katambal nga para sa taas ko o kolesterol. Diya kanang maintenance sa ahong kanang lusatan o kanang amlodipine. Excuse. Matapos doktor, kauban ako nun ng lusatan, din ako nawadon. Sagasan ako nun ng lusatan. Pero kaningahang kuan, kaningahang kambal na ito ba? Kaningahang simvastatin, 30 ni kabuok. Sasakadlaw kasara. Diya. Ikabot sa 3 months nga, inom dok. Balik na po ko lab. Martibis ngagi nga maharang gidada ng ubo pila ka semana. Pila ka klase na inom ng tamas ubo. Nagyapon ron. Manang mag-x-ray kaya may wawa na sa jay. Kuan. Kamusta tuod mo? Good morning ron diha sa Italy ka mamining ayop. Morning ma'am. Salamat ka ma'am sa karon ni mo si Lantaw, si karon sa imong tambag. Kalaging ububo na lala kay mo lang itong pag itong padung sa blessing sa bahay ni Florami na anak ko dito yung ubon sa niuli pa ko dito amo kay dili ko tugo po dito sa among baryo ano to time mga kawa na ko makaduty dito pag pinagbaan sa blessing sa bayan Florami kay mamutong time na diha patugay gagaw natutuwa ko ka duty mo to pag duty na noon napud na ano yun to nga nasakpan ako. Nalalain noon. Napala. Pero huwag yapong unawas paglaom. Itong hilot-hilot na ko. Yan yung masads na nga. Kailan po namin. Daw ang mga po matudi. Kaganihang piang naranisang sadsad. Isang right na. Kanang ipamursa. Ang medyoan po, itong medyoan ang side ni nanay, katong mangod nanay na naghilot po sa ni nanay, katong niyag ko sa nagyubo. Morningan nga, ang ubo ko no, may piyang panuhot, panutan ko ng piyang, dito ko mawa, ubo. Kasi paglagi ng tambal. Ang kaproblema karon kay, kasi lagi ng tambal. Mutoy mangyapon ko, mutuang mangyapon. Maling suyo nga ng suyo, magpahirot ko no ko, pasin ko no. Ang piyang lagi wa makuani. Kaya sinanay pod, napatsik at pamutos na nanay pod. Nawa naman ko nung kananay, pinakatay na dyan nag-inom. Kani nga hawa pa. Marag kaaban na siguro ni overpatig mo ning paway sa ko.
Kaya kaadlaw. Ako ka-duty. Man nun po klase sa Holy Spirit, mga bata, wala nang klase, pero ang mga besti nila, so, okay na to sila. Kami klase. Lang ako makapahaway ko. Ilang kuan, balik-balik ta sa gimintin. Kaniyang mintin, kuan ni. Simvastatin. Kaning isan kabuntag. Kaning busatan 500. Ay di 50 mg. Alusatan. Libre kuan. So, malagi ito, nagputi-puti konstruktor, kaya dili ako gusto nga mag-maintenance. Yung kundok nga, kuhan ako ito ko inom ni kagabi kaning ang lodipin. Mag-inom kong tambal, yung kagabi, baliduha. Kaning simvastatin o kani, ang lodipin. Okay. Awan lagi. Gersita. Hindi ka April 8. Mabalik ko dito sa doktor kay mag-laboratory na po ko. Alam mo dali kuan. Sumpay sa kinabuhi. Natay balatian. Nangutana katong nangutana bay sa pag-opera. Kaya na ko igaga po dito nga nag-ununog yes hospital. Kaya basi ko na kato sila napod kong sigay kanang blood bladder. Hindi ko katong hang kuan sa una kaya mangod to mahibaw iyo na maoperahan ko dito naman ko nakuha dito na ko doktor. Mali. Ano naman sige kuan kay idaran na. Ato pang upo magampig sa pagkaon mo nang magampig pa sa pagkaon. Magaling po ko hinaon. Kanang mong trabaho ko. Lugay mo ko magmahaw. Kanang pamahaw mo nagdanang paniod to. Manihapon pag paniod to po mo nagdanang. Binabag. Naanad na. Hindi ko na po na maano. Nang di magkuhan sa oras sa pagkaon. Ako gud kay ang sakit mo gud na ang di maguganahan kaon o di pa ko kamas ang trabaho. Wala magtrabaho man jud una sa ko. Gusto na mahamad sa una kan trabaho sa akong kaon. Madali ang madali ang naandan. Hindi mapupukutasan. Manang karon tambay sa basta man tod mo ma'am pili sa taghap madung gabi diha ma'am kang immersed in Korea kamusta man kadiha sa Korea karon nasa naman din atong kalibutan o diha ni Vilma Makabalo may gabi diya sa Quezon City, ma'am pili sa taghap, ng gabi ma'am, nangyapon na ba mo? Ako ron, sakad ko ron, nagsugod ko, na ako'y tambal before pa mag alas 6. Di pa pang alas 6, mangyapon ako. Wala, karon lang kan gulay.
stop sa kog kuan. Sundan daw magwan ako na magjita. Di may gamay nga hamay nga black o to gituwas og panyapon ganiha. Sa sunod maalag na niyang ginuhaan nga hindi na sa kumukaan og white rice. Kay kanang black rice, mahal man tuod na, pero gamay lang kuan man na kasag man mo tubo. Saka saupan kay kuan naman na, bukad man na. Ano naman yung buhaton. Diyan agad na pagkukuan, putumot panghigagaw o unsa. Nagsat ko ni dyan, nangutanan ko, pila na lamay ang utang, kaya yun na makahibaw ko. Kaya matangtang lang ang utang, kaya gusto kong makapahuway. Diyan, kung naman, kapit na mag-Abril, Mayo. Sa Mayo, kaya naman ko order nga, kuan hang paningkamutan nga mahado na ning hang ubo, mahado na hang gibati kay lisod pud kanang lisod pud kanang magluto-luto ko pagkaon ba sa nang order sa mag-ubo ko maning kagawan manang manigulo ko extra imba ko unsay kuan madto lang mag-overpatig ni overpatig man gid siguro ko kay kanang trabaho sa biyahe asa may makita ang trabaho mo legalisya maghampas mangahoy maglaba magwa na bay kuan ano ko pahuway nasabang mga nanay nga naghumag asikaso bigamo relax ako di ko makarelax nga na og muli magaling ko galisya may gunahon dadani pas kahilin na po yung mga labhunon mo nang wadyo ko pero bintana laman jud pud kaysa atos ang gitrabahoan nga kuan saan na may mahinungan po di mo gusto pudzo gusto mo makita kung may mga lihokon kay laay sa dito sa onas gipiran ko dali ko naglihok pero kalis Ginoo kira pud today ang opera karong April 4 birthday Dalton mapunay sumad sa ang pag-abri sang tijan hindi na malimtan ang pagka-opera mo na adlaw ni Dalton. Gusto na po kong maulit po kong alisya kay madunang kung mag-walking atong lugar baklay dali takad sa kuan kay mo dali di ko makapangguna-guna daan ginagmay naman ato alisya kay dahil mo po atong solar kaysa di atong solar katulad ng siglabad na singagi patulad to kay siglabad na taas digang BP taas mo to nga daghan jud ko kuti-kuti sakit-sakit jud ko doktor ingon ko dok
kaning uban ko do kani ko mag-maintenance makuno makaangin sa kidney yung doktor nga fake news kuno na matud pa niya ang maintenance kuno diha nag-maintenance kay maintain na pero dili sila yung kuan pugang na sa imong pagkuan sa imong dugo manang uban kuno nga mo cardiac arrest kay tungod duay kuan dili ko tinuod ng ako kumalik mo ko mag-inom kay mas lang akala ko tambal sa tan mga kung na maka daot sa kidney pero nalinawan jud ang utok patupos alis o na istorya kay si Ali among Ali ayala doktor punto doktora og doktor mas na nakasabot tas na nay nang judong mitinan sila nay wa jud na undangi ako niyan kung nag-maintenance before tong wa pa ko na-operahan. Pag human nag-opera kay murag nawa nam tong hang di naman naghang BP taas mo to niundang ko. Hangtod karon pa ko nabalik kung balik pa check up dapat gani di ay every year magmay mo 3 months mag-cardiac panel. Ako mag-prayers na ko ako ka ultrasound balik sa hang opera. Ako kabalik og pa whole abdomen. Kaya ka na naging busy. Sa whole abdomen nun, pila na rin mabayad. Sa ko na whole abdomen, kung naman to? 1 to. Sa whole abdomen, kwanto ka na. Ultrasound. Ang gikuan ron X-ray pa. Nahuman ako sa uban ng mga lab, parang check up na po nagbalik karong Abril 8. Maglab na po ko balik. Masa naman yung lawasan, naman yung mga maintenance. Matut pa sa igagaw, maghinuon ko nung nasusi, kay labi ko nusuhan, nasigilan ko ng trabaho sa taas ng ko BP. Simba ko, mga ko na to sa kanaog ko sa taas. Karon, tubang dagang mga tambal. Matay update na rin adlaw, ay gabi una. Pana ron. Wala mga pizza. Napos na, 20 ang na rin, malay kalendar. Happy weekend yung tanan di ay kayo, ibis naman ron, Friday. Simba na padugma sa pagsaulog sa mahal na araw. Bernis na. Hinapos na rin si Mana sa Marso. Sunod, April na pod. Dali na kaduwag. Kuan. Panahon. Tingnan pitong gabi una, madung gabi, madung buntag, sa tibok kalibutan. Good night na sa Pilipinas. Good morning sa laing nasod. Lamin sa Italy. Good morning paron ilaha, Baliman.